Usa ka lay minister ni duol sa Cura Paroko tungod kay gipadala sila sa paghataw og seminar sa mga kapilya. Ingon ang usa ka lay minister, "Father, musugot ko, Father, bisag aso ko noy ubutang, bisan pa sa pinakalayong baryo aning lubok, adyo lang jud ko ibutang sa mong baryo." Ingon ang Cura Paroko, "Ngano man, Brad, kay giingon man gud sa Biblia, Pader, nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod." Ingon ang Cura Paroko, adyo kabalaka, Brad, kay uway tao sa Indio nga maghunahuna nga propeta ka." Matud pa sa panultihon sa English, "Too much familiarity breeds contempt." Kanungog naman ta, anak, di ba? Pero unsa may pasabot ng too much familiarity breeds contempt? Kana bang the more or the better you know that person, magkadaghan pod ang mga negatibo nga mga butang nga imong mahibal-an niya. The better nga familiar nimo ang tao, the more nga naa kay bias mahitungod niya. Ngano man kay nakaila man kaayo kung kinsa siya. Unya tungod ani, usahay dunay mga tao nga dili na motuo nimo, ug kining mga tawhana nga nakaila kaayo nimo, usahay mawad-an na og respeto nimo. Usahay kining mga tawhana dili na maminaw ug dili na mohatag og pagtagad sa imong isulti. Tungod lagi kay close mo kaayo, ug tungod lagi kay kaila siya kaayo nimo. Usa ni sa struggle sa kinabuhi sa pagkapari, kana bitawng maningkamot ka unsaon pagbalanse ang maayo nimo nga pagkasuod og relasyon sa imong isig katao ug sa imong kauban sa community. At the same time, mabalanse nimo ang iniyuhang relasyon ba nga dili na kaayo siya, dili mo abot sa punto nga mawad-an siya og pagtuo nimo, nga dili mo abot sa punto nga wala nalan mo'y gap isip pari og isip parokyano. Mo nay usa sa lisod nga i-maintain sa kinabuhi sa pari, tungod kay di sa dato ikalimod nga dunay mga pari nga di na kayo tuuhan silang parokyano. Ngano man, tungod sa sobrang kasuod. Nga murabag, kung musulti ang pari, murag di na kay maminaw, di na kay mamati, tungod kay nasubraan ang pagkasuod. Too much familiarity breeds contempt. Ug nahitabo ni sa daghang mga tao, nakatungod kay nakaila ka isla nimo, wa na ka isla confidence nimo. Di na kaayo ka importante ang imong presensya, ug dili ka maka-appreciate sa mga maayong butang nga gihimo aning tawhana tungod kay kaila ka isla nimo. Like for example, I don't know kung nakadungog mo sa ngalan nga Beethoven, usa ka inila og sikat nga musikero, a very famous pianist si Beethoven sa karaang panahon. Gani iyang mga komposisyon buhi pa hangtod karon ug gitukar sa daghang mga musikero sa tibuok kalibutan hangtod karon. Pero kahibaw ba mo nga sa bag-o pa siya nga musikero, wa gyud dawata siya, gani giingnan siya sa iyang music teacher nga he is a hopeless composer. Ngano man kay di man siya kayo mo angay mo tugtugod sa mga classical music kaniadto. Mas mupili siya nga iyang kaugalingong music, iyang kaugalingong komposisyon ng iyang itukar. Para sa mga tao kaniadto, maayo man kayo ang classical music, nganong dili man to karon. Mga gitawag siya og hopeless as a composer. Murag wa gyud hope ni nga composer ni. Pero look, nahimo siyang inila sa tibuok kalibutan. I don't know kung nakadungog mo sa pangalan nga Albert Einstein.
genius, usa ka bright kayo nga tao, scientist, inventor. Pero matod pa sa iyahang kanabang biography, nakamao siyang mo istorya at the age of 4. So uwahin na kayo. Kamao siyang mubasa at the age of 9. Mao nga gitawag siya sa iyang mga teachers kaniadto usa ka mentally slow nga tao. Slow kaayo, dugay makakat-on, pero nahimong inilas tibok kalibutan. Si Thomas Alva Edison, high school pa ta, elementary pa ta, nakadungog naman ta nga pangalan, usa ka inventor sa incandescent lamp. Sikat kaayo. Pero dihay mga higayon sa kinabuhi nag-eskwela pa siya, nga di siya pasudlon sa classroom, gitambagan na lang yung ginikanan sa mga teachers, nga paulion na lang, aton lang sa balay puyo, kay di sila makasabot sa ka-weird sa iyang hunahuna. Pero nahimong inilas tibok kalibutan. Si Walt Disney, familiar kayo ng Walt Disney, kanang mga animated movies, sikat kaayo. There was a time, matud pa, nga gi-reject siya o tangtang siya sa usa ka newspaper editor. Ngano man, tungod kay para nila kuwang og mga ideas, lacking in ideas ning tawhana, di ini magamit, mahimo ning liability sa kumpanya. But look, nahimo siyang inilas tibok kalibutan. Ang akong punto dinhi nga unta sa atong pagtan-aw sa tao, dili nato tagaan o dakong pagtagad ang iyahang kagahapon, ang iyang background, unsa nahitabo niya, tungod kay umabot nga mga panahon, dakong posibilidad nga ang maong tao adunay dakong mahimo sa katilingban ug mahimong inila. Mao lagi usahay, too much familiarity breeds contempt. Sahay atong isulod og box ang tao nga inig kaila nato nga ingon ani siya, ingon ani na gyud kahangtod sa hangtod. Pero atong timan-an nga ang tao mo develop man na, mo grow man na. Nagikan siguro sa iyang kagamay, posible nga mudako. Ikan sa iyang pagkawalay kabang kaagan, moabot ang panahon nga makakat-on siya sa daghang mga butang. Abi ninyo ako nagipaambit ninyo kay ingon ani ang nahitabo sa kinabuhi sa mga propeta kaniadto. Ingon ani ang nahitabo sa mga magsasangyaw kaniadto. Tungod kay ang mga tao nakaila kay nila, familiar kay sila, nakaila silang background, nakaila silang pamilya, nakaila silang kagikan, kaila o kinsa sila, taga-asa sila. Usahay ang mga tao dili na mamati og maminaw, di na mutuo nila. Kung naminaw mo sa anong pagbasa, guys, got man to ni Propeta Ezekiel, gipadala siya sa Dios sa usa ka lugar. Ang gipadala pag yun siya dito sa usa ka dapit nga ang katawhan masupilon sa Israel. Mga tao nga masupilon, dili maminaw ug dili motuo. Sa ebanghelyo pud karon atong madungog si Kristo, mipauli sa ila sa Nazaret, nagsangyaw, pero wa gyud sa tuuhi, ug wa gyud siya paminawa sa mga tao. Ug daghan nila nga wala mo dawat niya. Lagi tungod kay matud pa, walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Tungod kay kaila sila. Una nga pagtulunan na gitudlo kanato sa ebanghelyo o sa mga pagbasa nga sa atong paghukom sa tao, dili nato siya hukman pinaagi siyang kagikan, pinaagi siyang pamilya, pinaagi siyang kagahapon, kundi atong ilon ang tao kung kinsa siya ug unsa siya karon. The reason ngano nga wala tuwi siguro sa mga tao tungod kay nakaila sila kay niya. Kaila siyang amahan o ginahan, ang iyang ama panday lang,
Pobre na sila atong napita. Mabito na kapangutana ang mga tao, di sa man niya hikat uni kining tanan, dili ba? Anak rin sa panday. Pobre man ni sila. Kaila man gijamot nila. Ilang gihukman si Kristo, pinaagi sa pamilya, sa iyang kagikan, sa iyang family background, ug posible sa hagahapon sa iyang kaliwatan, mga wagyud siya tuuhi. Pero bisan pa man kung wala siya tuuhi, wala muhunong si Kristo sa pagsangyaw. Nagpadayon siya, ugani nahimong successful ang iyang pagpangalagad o iyang ministry sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ganay mga tao sa atua, ingon ani ta mo hukom og tao. Kita ganitag bata, anak og kawatan, ato day nang i-brand nga kawatan ka, ay kawatan na mong ginikanan. Anong uso man ang moingon, kay wakwak man imong ginikanan, wakwak pud ka. Kay ato silang hukman tungod sa ilang ginikanan ug sa ilang kagikan. Di ba? Nagani paingon magminyo nga ingnon sa ginikanan og adyaw na minjoy. Kay kaliwat nagkawatan. Kay kaliwat nagpalahubog. We judge people pinaagi sa ilang kagahapon ug sa ilang kagikan. Pero kung imong tan-awon ang kagikan ni Kristo, dili man perpekto ang kagikan ni Kristo. Pero nahimo siyang epektibo. Ug siya mismo usa ka Dios nga mianin sa kalibutan nagpakatao sa ginikanan, pero dili perpekto iyang kaliwatan. Tigsimba man ta og kadlawon bidang kanang misa di Gallo bitaw, second misa di Gallo diha, ang ebanghelyo mahitungod sa genealogy of Jesus. Kana bang anak ni Abiod, anak ni daghang adto mga pangalan. Naghuman mura mag useless na nga mga ebanghelyo kay puros man pangan. Wa may moral story. Pero gipresent diha ang dili perpekto nga kaliwatan sa Dios o dili perpekto niya nga hagikan. Apil sa iyahang mga kaliwatan diha si Hari David, si Hari Solomon. Mga perpekto ba sila nga mga tao? Dili. Pero nabilong sa kaliwatan ni Kristo. Ngano man? You know the story of David? Ang asawa sa iyang sundalo, ang iyang sundalo si Urias, ang asawa si Bathsheba, iyang gikabit. Asawa siyang sundalo. The worst pag yun, iyang gipapatay ang iyang sundalo nga si Urias, aron maiyag yun sa laktod si Bathsheba. Apil siya sa kaliwatan ni Kristo. Si Hari Solomon, tinuod, bright kaayo, full of wisdom, nagani wisdom of Solomon. Pero kung imong basahon ang istorya sa kinabuhi, doon na siya more than 300 concubines. Ano may concubines? Mga kabit. More than 300. Meaning, immoral kayo yung kinabuhi, pero apil siya sa kaliwatan ni Kristo. Gani na mga babae diha ang gisgutan sa kaliwatan ni Kristo, ang genealogy ni Kristo. No, gitawag og Canaanite harlot. So may Canaanite harlot. Burikat. Pero apil sa kaliwatan ni Kristo. Diha sa gikan. O gisultian ta nga bisan dili perpekto iyang kaliwatan, pero sa maong kaliwatan mitungha ang usa ka Dios, ang usa ka Mesiyas ug usa ka manunubos. Mga dili tuhukman ang tao pinaagi siyang kagikan, siyang kagahapon ug sa kasaypanan sa iyang makatigulangan. Ingon ni ana ang pahinumdom sa Dios alang kanato. Ikaduha nga mensahe sa ebanghelyo karong adlaw o sa mga pagbasa, kanang giingon sa English, you cannot please everybody. Dili tanang tao mudayeg nimo. Dili tanang tao moangay nato. Atong dawaton ang kamatuoran nga adunay mga tao nga dili moangay nato.
Bisan pag ikaw mao'y kinakabuutanan sa lubok, ikaw mao'y kinabuutanan nga lubukanon, dili tanang lubukanon mo angay nimo. Bisan pag ikaw mao'y pinakagwapo o pinakagwapa nga tagalubok, bisan imo mga silingan na ay dili mo dawat nimo. Bisan pag ikaw mao'y pinakasikat nga musikero sa lubok, pero dili tanang tao mo dawat ug mo angay nimo. Muna ikaduhang pahinumdom sa Dios kanato. If your motivation in life nga mohimo kag mga butang aron daygon ka sa tanan, forget about it. It will never happen. Di na tinuod. Sa damgura na. Kay bisan imong kaugalingong paryente, imong kaugalingong pamilya, imong kaugalingong kaliwatan ug kasilinganan, dunay dili mo angay nimo. Pero gipahinumdum ni nato, dili aron mabugnaw ta, kung dili aron pahinumduman tandaan nga bisan ko adunay mga tawo nga dili mo dawat nato, padayon ta sa tong trabaho isi propeta, padayon ta sa pagsangyaw, padayon ta sa pagpanudlo, padayon ta og dili ta madiskurahe. Kay doon na po yung mga tao nga da gani mo lead gani, leader og kapilya, leader og cluster, tanaw niya nga dili tanang sakop niya mutuon niya, mo resign dito, adi di mutuon ako, amundang ko eh. Please remember nga dili tanang tao mudawat nato. Every time nga mabalhin kong parokya, apil sa akong mga worries sa kinabuhi, muangay baka nako tanang tao dito, mudawat baka tanang tao nako. Pero nakakatun ko nga dawaton ang kamatuuran nga paningkamutan bisan pa man kung kahibaw ko nga dili tanang tao mo angay o mudawat nako. Kay mauni ang trabaho sa usa ka propeta, mauni ang trabaho sa usa ka magsangyaw. And remember, mga propeta ta, by virtue of our own baptism, nakaambit as pagka-propeta ug apil sa itong katungdanan ang pagpanudlo ug apil sa mahitabo sa itong pagpanudlo nga dili ta paminahon ug dawaton. Bisan pag-unsa kabuutan nga ginikanan, naay anak nga dili maminaw ug motuo nimo. Bisan pag-iyon sa pagpaningkamot ug paghatag o maayong panig-ingnan sa imo mga anak, dunag yung mga higayon nga mosuki sila nimo, dunay mga higayon nga dili sila motuo nimo. Pero apil ni sa mga krus katong pasanon, apil ni sa hagit sa baga propeta, apil ni sa angay natong dawaton akamatuuran. Magampo ta nga unta mapabilin tang ligon og masaligon ug magpabilin tang madasigon sa pagkapropeta sa dahatag sa ka-field, bisan pa man kung ano mga tao nga dili mo tuo ug maminaw nato. Ug unta paningkamutan nato, no? Paningkamutan nato sa kanunay nga atong hukman ang atong isig kaingon diha sa pagka kanang makiangayon nga paghukom, di lang tungod sa ilang kagahapon ug dili tungod sa ilang kagikan. Amen. Palihog manindog atong ipadayag at